Hi mga kabisdak, magpadala na sad ko ron og lain na sad nga drama og malingaw naman lang ta ni atong trabaho bisan pag niata sa bukid, layo ta sa syudad. Basta inspired lang ta sa atong gibuhat. Bahala og wala pa tay income. Basta makahatag lang ta kalipay labi na sa atong mga igsoon nga nasa gawas, amping mo sa inyong trabaho, mga igsoon na to nga narapod sa dool, dirira sa Pilipinas, padayon kung nanginaot sa inyong maayong panglawas, labi na sa inyong mga ginikanan. Daghang salamat sa inyong padayon nga pag-subscribe. Medyo doon lang ikalainan ng akong mga videos kay likayanan na to ang mga copyright. So makita ninyo nga murag na direkta namubo ang atong video aron lang sad pod madali ang inyong pagpaminaw o direct to the point. So daghang salamat padayon kong mga liya sa kitasan nga malipayon mo diha sa inyong lugar. Salamat padala ko ron og video drama. Salamat. Handumana. Maayong adlaw kaninyong tanan nga tipaminaw. Niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tawgan ako sa ngan nga Jen. Ano pa na siyang kaagi karon? May kinig sa kababae nga taga Pagadian, Zamboanga del Sur. Ang atong matatampo ay dasangan nga Jen. Girl, nanawag si Kinsa na itong masugatan. Wait, sama ka. Naadasad ka ha. Manapag ka. Ami ko pa yami. Isulti siya na ako, girl nga. Nagagusto na siya nimo. Girl, dili siya klase sa lalaki nga akong magustuhan. Kailado na niya ang cheese kong kaayo. Hi, Vince! Akong amiga o si Jen. Hi, Jen. Agil mo Wow, ha? Nag-snap lang? Girl, ayaw nag-isipan na ko ng Vince, ha? Oo, kako siya. Pero, dili mo siya trick, girl. Kaya ka ng klase sa lalaki, dili na siya kasalikan. Wait, girl. Nakita pa yung mini Vince kanina. Kinukutan na siya na abang kay Uyab. Hi, Vince, nasad? Maminaw sa good. Ingan ako nga kay Uyab. Girl, gusto kayo makikita niyo. Girl, dili lagi. Bisag karon lang good, girl. Uy, makikita niya, please. Hatagi siya chance. Promise, dili ka magbahay. Okay, makikita ko para niyo. Asa mo siya gusto makikita? Salamat din ha. Ibisugod ka nga, makikita ko nimo. Prangkahan na lang ni ka, Vince, ha? Nakikita ko ni mo, dili tungod kay kagustuhan ako. Kung dili tungod sa akong amiga. Kung sa may plano ni mo karon, ayaw na lang padayon na. Kay dili ikaw ang klase sa lalaki nga akong gusto. Jen, Laaya ni mo, may klase, uy. Kapoy ka istanpay. Maminaw na lang ko graduate, eh. Parang dili po ko magmingaw. Ako ka ni. Air ako na kurno. Total, masag nilingaw akong cellphone. So, ayan ako. Kada ka nag-text na. Kasagaran, puro hayop. Nailain ay. Oh, kuya, huwag ko na niya makadagteg. Ha? O sige, tax girl? Niingon siya nga, hi, pwede makik-friend. Aron di ka uyabon. Hinanggaw kayo makadagtext, no? Kapres ko na niya, girl. Oh, basta nagwapo na. Oo, mailanaw niya na nikita. Pero, dili siguro tumudayon og ariway. Ha? Ano na kayo
Ingon man ka, girl. Nagkatultol din siya din eh. Ginagaan din naman siya ang imong address. Oh, girl. Ingon man siya nga, mamisita siya. Di gihatagan ako ka address. Ayo, Legend! Day! Kadiyot lang. Ako sa atuon, girl. Oh, kinsa ka? Nagsige ni sig pangita kung asa ka ng puyo, Legend. Di mo kaila. Kagwapo niya. Imposible ka ako ikipangita. Kinsa gipangita ni mo? Jen, ako ni ang imong textmate, si Jojo. Nak, nakabantay ko nga pirmi mo maguyog ko si Jojo. Ay, nagsana gani mo maguyog ni Rose. Unsa man, uyab na ba mo, ha? Dili mo, uy. Suod lang gid kaayo ni. Nak, naghanberg na biktima ng suod lang. Kuya, mabdos ka. Ang bingkit in town. Kay kung mabdos ka, maundag di kasi mong pag-eskwela. Ma, Sakto man sa imong mama, girl, uy. Ayaw na yung salig alang Jojo, uy. Wa pa ta makailaan na niya. Ako pagod mo nagkaila. girl, nagkukong pagsalig ni Jojo. Sige na may kuyo. So far, okay raman siya. Buutan man. Kasaligan raman. Ay, maayo pa na siya ni salig na ka. Pero si Vince, huwag kay salig. Girl, dili lagi ko gusto ang lalaki nga pareha ni Vance. Inugod kayo si Vince, girl, uy. Wala mo hatagig chance. Magmahigit ka pa. Bete ko ya. Taga Jen. Dali. Ganun niya man ta sa motel na nga na, oh. Dili ba obvious din? Jo, mahalo ko. Sa basta na kong hapdos. Ayaw ka bala ka, Jen. Kung resulta man ka rin eh, andam ko nga mo atubang sa kong responsibilidad. Okay, tara. Manood na. Ginoo ko. Ikaduha na kabuan nga wa ko duga. Nak, gano'n man ka nagsuka ka man. Oh, Ma, sorry. Mabdos ko. hain ang amahan, Ana, ha? Jen, hain! Sorry, Jen. Pero dili ko matuo nga ako ng bata. Pero Jo, naibaw ka gid mismo nga ikaw mo'y nakauna na ako. Oo, lagi. Pero ba sino nagpagamit ka og lain human ako? Kanimal ka. Wa kay ayo. Ayaw ka bala ka. Buhiyon ko ning bata nga ako ra. Pero dili gid mahitabo nga ipailit ka nga iyang amahan. Di man ina. Rose, asa naman ka? Dali na ba? Padung na ko, girl. Mabuhat lang yung katiyot ha, manukpag ka ko. Ay, salamat na. Oh, Vince. Jen! Jen! Vince, nag-usa ka man din eh. Girl, sorry ha. Nga tumugod ni si Vince sa amo. Unya timing kaayo nga. Padung na ko din eh. Di ako na lang siya gipakuyo. Nasultian pa na ko siya sa imong problema. Girl, sorry kit kaayo. Jen, di ako. Ano mo tabang nimo? Ugod sa may imong mahimo. Huwag ka ikatabang, Vince. Doon na, Jen. Pagkatabang ko nimo. Kung masunod ka lang magpagkasalta. Okay, mga mana na bata, Jen. Please. Pagkasali ko.
nagtugi ko nga dili ka ako. Pero walang nama. Karon asawa natin ka. Jin, mawa ko kukman mo. Unay ba ako? Mabot ang atlo nga igugmaon ko nimo. Nagmahal ko nga ni Judge ko ni mo dayon sa kuna, Vince. Pero karon nga kihatagan ta og second chance. Dili ko na niusikan pa. I love you so much, Jin. Kung sige sa pay akong gisaligan, maupay ni ko bang sa akong pagkatao. Og si Vince nga akong gihukman dayon. Mao hinoy ni mo. Dini na lang ko kuto. Og daghang salamat sa pagtagan nining akong sugilan. More power.